Matats, maniod to ta. Tanawa ko sabaw nga balo. Oh, sinabaw na kong balo matats. Tambok kay na. With kamunggay. Siyempre, ang ato pinirito. Ang ato ang pipinong kinilaw. So may buntag na itong tanan mga tats, no? May buntag sa inyong tanan dia. Kini nga video mga tats, gihimo na ko ni alang sa mga tao nga sakit mga istorya, na apoy tao nga giganahan sa tuwa. So dala na ni tanan-tanan mga tats. Sa unang panahon mga tats, pagsulod na ko sa social media, no, wala pa ko na-invite ato or wala pa ko nakuha sa Facebook. Pila lang ka tao nga akong makita nga gatanan sa kong video o wala po ko'y tao nga nadungog nga magpasakit og mga istorya sa ko. Abi niyo mga tats, nga ni din mo sulod kag social media, no. Samtang gadako imo followers, gadaghan pud ang tao gasubay ba si mo o gadaghan pud ang tao nga gapasakit og mga istorya sa imo. Pero isa lang ako istorya sa inyo ha. Wala ko nagkulang sa akong pamilya og wala po ko gipasakitan or gihimo nga video nga angay ninyo kasako. Kung naaman pasaylo ako ninyo. Pero sa laktod nga pag-istorya mga tats, gihimo ko ni alang sa akong pamilya, no. Abi niyo mga tats, mas daghan nagmahal sa ko ano, lalo na sa mga silingan ako sa KPS, no. Og dili lang kay silingan ako mga tats, pati pod mga viewers nako, followers nako, daghan nagsubaybay sa ko og daghan nagmahal sa ko, daghan po giganahan sa akong video. Abi niyo mga tats, daghan nag-comment sa comment section nga sige lang dakog pangayog isda, sige lang dakog salig sa manadagat, pero ang tinuod na matas ako nang gihaguan no bago ko gihatagan. Pero dili pud tanan panahon matas nga sige kog pangayo, naapo ko'y gihatagan, naapo ko'y napalipay matas, wala ko gaingana nga sige kog pangayo no, natural mangayo ko kay naguan ako na og mao po na ang akong trabaho. Isa pa matas kanang akong gipangayo no, kung ubay-ubay manggaling na ako po na ginapanghatag sa akong silinga, sa akong kaila, sa akong amigo, ako po na ginashare ang grasya ang ginhatag sa kuha, wala ko na ginaum mga tats kay dili ingana ang akong kinaiya. Pero ato na lang dawaton mga tats kay social media magunino, dili jud ka kakitag tao nga dili ka kasabot. Unang-una matas daghang giibita sa kog mga birthday, kaon, kasal, kung asa-asa man dira akong ginaadto tungod kay nagmahal sila sa kuha or nagpakita ko ga maayo sila ha. Ang problema magud ni mga tao matas nga gapakita tag maayo, gapanghatag tag bugas, isda, kwarta, kung unsa man atong ginapanghatag matas nga gikan sa tuwa nga grasya no, ilang ginabutang og hunahuna nga hugaw or dautan or wa ta kasabot sila matas, nagpakita na kag maayo ingnon pakagdalo ka, nganong kana mong gihatag, nganong gamay mong gihatag, lisod pasabton ang tao nga ingana. Pero kana tanan matas nga nahitabo diri sa kuha sa social media, ako na lang na ginahangad sa langit matas, ginaampo na lang nako dito nako ginasumbong ang tanan nga mga sakit sa kundugan. Pero isa lang ako istorya sa inyo, kung kinsa man mga tao nga kusog mong daot sa kuha, kung kinsa man mga tao nga sakit mong istorya sa kuha, dili ko nyo kaya tumbahon or dili ko nyo kaya pildihon, ako ni ipadayon kung unsa man ako nasugdan alang-alang sa akong pamilya. Siguro na jud tao mga taas nga mohimo lag account para magbase imo ha, para magpasakit og istorya sa imo ha. Pero kung ikaw man lang magpasakit sa kong istorya, makapildi sa kuha or makapadiscourage sa kuha, never ko nimo mapildi kay ngano mas daghan nagmahal sa kuha diri sa social media og daghan naghulat sa akong video og daghan pud giganahan sa kuha ang mga video. Og isa pa mga tats, daghan na kay kog video nga nag-viral no, dili na nako mihap sa akong kamot, sa akong TL, pero na daghan na matas nga nag million views. Ang akong masulti sa inyo matas, sa nagpalo sa kuha, sa nagsubaybay sa kuha, sa nagmahal sa akong mga video, daghan kay salamat sa inyong pagsuporta sa kuha no. Og diri na punta sa mga baser, padayon na mo sa pagbasa kuha kay ipadayon pud nako ning akong gihimo. Sukad sa una hantod karon kay tungod ni sa akong pamilya mo nang dili ko muundang samtang naapay nagmahal sa kuha nga mga tao.